Okay, mayong mudto na usab kada tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, dini nga itong tulumanon sa kahanginan C.O.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsam tarong adlaw mahigala pizza 25 na kini mahigala sa bulan sa Pebrero tuig 2025. Nahala no? May mudto na kanaton tanan mga higala nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay panglawas no. Aboy no mahigala no pasalamaton kitag dako nga medyo ang atong talahorong Santo Papa nagpakita na og medyo arang-arang nga kahimtang sa iyahang panglawas no. Pope in hospital, condition remains critical but no respiratory crisis. Ato pa medyo critical lang gihapon pero at least doon na alibyo gamay ano. So padayon lang gihapon kita mahigala sa atong mga pag-aampo ha atong alang sa atong talahorong Santo Papa nga kasamtangan karon nga giatiman sa mga doktor no murag 88 anyos na nga atong talahorong Santo Papa mahigala medyo edad-edad na gyud tinuod pod no nana no may padayon kita sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon ug sa ako nga ginaingon mapasalamaton kitag dako nga medyo nakita na nadungog nato gikan sa medical bulletin gikan usab sa kining ato nga mga hospital ang mga nag-atiman ba sa atong talahorong Santo Papa nga medyo maayo na dili kay maayo medyo dili na kaayo wala na ang respiratory crisis kaya nga atong talahorong Santo Papa mahigala kuan ba yan double pneumonia gilaliman ka double pneumonia ako man lang gani mahigala nga single pneumonia ratong ako adi man taong pneumonia hilana traba bali mo ganing kapuya no di magsirbe mahigala no sa muna nga padayon kita sa atoa nga mga pag-ampo mga paningkamot mga panalangin nga unta na mamayo na ang kahimtang sa panglawas atong talahorong Santo Papa. Abi naman dito mahigala sa atoa nga Saint of the Day no samantarong petsaha mahigala February 25 no nga atoa karong Saint of the Day mao si San Donato, Saint Donatos, no? San Donato. Boy no, o sa gihapon kini siya ka martir mahigala no. Ni giula gud gihapon ni San Donato ang iyahang dugo alang sa pagpalambo usab sa Kristyanismo sa Africa, no? Si San Donato. No? Kami sa una namin nakoy kailangan Donato, no? Kining among balay naman ay dalan mahigala nya paingon dito sa unahan pag yun pinakatumoy dapit yung dapit dalan dito ang balay ni Donato ni Donato no sa karong adlaw ang taon siguro ang birthday ni San Donato yan ni chair ni okay no so padayon ta mahigala sa atuang mga buhatono ni ining kamudtuhon karong adlaw di sa ulugan nato sa kapistahan si San Donato. Nala no? Nala no? Padayon ta sa atuang nga mga buhatono ni ining kamudtuhon ug ari na kita manghigala sa atuang kining catechism. Wala pa di ay mahigala. Ari sa ta sa atuang nga kining CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. CBCP News, Cardinal Tagle offers calls for prayers for ailing Pope Francis at Sunday Mass. Moto pasabot mahigala nga ang atong talahuron nga kardinal na Cardinal Rome-based Cardinal Luis Antonio Tagle ni atong nakalabayng Domingo ni apil no sa panawagan karon nga matud pa madali nga kaayuhan sa respiratory infection sa atuang talahurong Santo Papa. Presiding over Mass at the Pontifical Collegio Filipino Chapel, the Cardinal in his homily to call for prayers for the Pope's health
and well-being. Matud pa niya, today we pray in a special way for Pope Francis, said Cardinal Tagle, ang Pro-Prefect of the Vatican's Dicastery for Evangelization. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope on Ukraine, painful and shameful anniversary for all humanity. Ayan, no? So, maugad to ang matud pa mensahe itong talahurong Santo Papa alang usab sa gitawag nato og problema karon, no, sa Ukraine nga nagsaulog sa anibersaryo sa pag-atake, no, sa nasod sa Russia niining lugar, no. Matud pa painful, no, and shameful anniversary for humanity, you know, sa ato pa angay lang yun nga ikaulaw nato, no, nakatauhan sa Dios ang gihimo sa Russia nga diin ila nga buot ilugon ang nasod sa Ukraine gikan sa ilahang soberenya. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan niining kabuntuhon ug padayon kita sa ato ang pagpangalagad niining kabuntuhon. Bino ari nata mga higala sa ato ang katikisem. Atong katikisem mga higala. Ato day nga timbayaon una og may mudto ang akong mga classmates mga higala, no. Ako mga classmates din sa may ang akong mga classmate din sa Siquijor, no, si Father Ubing Masyon, si Father Dami Hiramis, si Father Tonton Arnaiz diri sa may kining Batinggil, no, ug igawon sa mga akong mga classmates sa Cebu, si Father Mario Atienza, si Father Joseph Anore, si Father Glenn Banson, si Father kining Rosdel Noel, no, si Father Omen Mahusay, Joey Balsinia, Kipling Agravante, no, si Melton Medida, no, ako ng mga classmates mga higala, no, ug ingon manusab dito sa si Rum Narca, si Monsignor Tingting Angkahas, ang manusab ang akong classmate dito sa Maasin, si Padre Samuel Papa, ug ingon manusab si Padre Dodong Cordobes. Ayan. Kumusta naman mga brothers, no? Akong mga classmate nga mga buutan nga mga pare mga higala. Of course, ang akong gawiks, ang akong gawiks po din sa may Kalumbuyan. Kumusta naman ka gawiks? Ayan, no? Gimanusab ang ako ang mga amigo nga mga lay ministers, no? Of course, ato ngay ampo sa mga tong talahurong obispo, no, sa iyaha nga pagbisita sa nagkalain-lain nga mga parokya aron pagpahigayon sa iyahang pastoral visit. Ug ang tanan gyud, no, nga mga kaubanan pod sa atong talahurong obispo, no, si Padre kining Alar, no, si Father Alar, no, si Father daghan sila mga higala, no, akong mga classmates mga higala, ang classmates akong mga kaubanang pare, si Father Igos, no, si Padre daghan sila, ako kami memorize mga higala, no. Okay, no, nahala padayon kita sa ato nga mga buhatonon niining kabuntuhon. Hala, no, are kita mga higala sa ato ang katikisem. Okay, unang pangutana. Padre, usa ba ning word nga anathema, no? Kining ANETHEMA. Manabitang mo ingon nga let him be anathema. Ano, no? Abay, no, ang anathema nagpasabot ka na nga gitiwalag na ka sa simbahang Katoliko. Excommunicated na ka ba? O muingon ka na you are excommunicated. Ayan, o, sa ato pa dili na ka pwede nga mudawat sa bisan unsang sakramento gikan sa simbahan. Gitiwalag na ka. Or maybe you are not allowed anymore to exercise certain ecclesiastical acts. So, ato pa kung lay minister ka, di na ka pwedeng mag-lay minister, di na ka pwedeng mangalawat, di na ka wala, di na ka pwedeng mangumpisan. When someone, sa may mga causes ani nga maanathemata, no? When someone promotes false teaching in the name of the Catholic Church, ano? Sa mapananglit ni ining kining Maria Divine Mercy, no? Nga matud pa si Pope Francis kuno, iyang gipalagpot si Pope Benedict. Ayan, no?
Mao man ni ang nahimo nga kining gitawag og segunda, correct me if I'm wrong ha. Mo man ni hinungdan nga medyo na problema kining debosyon sa Maria Divine Mercy kay murag naa sila bitaw kini ilang pagtulunan ni Maria Divine o kabalo babae ba daga ni lalaki ba daga ni no si Maria Divine Mercy nga niingon nga si gi kuan ko no gi puli kana bang gitawag nga to og gipalagpot ba kana bang iya habang gipapahawa gikan sa iyang pwesto si Pope Francis si Pope Benedict ang naghimo ni ana si Pope Francis. So muna yung mga when someone promotes false teachings in the name of the Catholic Church. Muna siya, no? Correct me if I'm wrong ha, naminaw maroon ang mga lain nga ang mga Divine Mercy. Muna akong nadunggan. I don't know if it is wrong, if it is correct or not. Pero muna akong nadunggan. Klaro? Ato lang ang ikuan na manigoro po tabake ba? No? So, muna akong nadunggan. Butong ko sa nikatinood, no? Nga muna siya example nga kung tinuod man gani ni muna siya example nga miingon nga someone promotes false teaching in the name of the Catholic Church nga si Pope Francis iyang gipalagpot si Pope Benedict kaniadto. Ayan, okay. Nahala no padayon ta sa laing pangutana. Adult baptism, hulaton ba nato ang bata kung magpabunyag ba siya sa dini? Ang tubag nga na remember that parents have their spiritual obligation before God. Should the child die prior to being baptized, the church, not knowing the status of his eternal soul, can only entrust him to the mercy of God. According to our belief, baptism is the foundation of all Christian life, the door that allows the Lord to make his dwelling place within us and bring us into his mystery. Okay, no? So, kusog atong basahon sa Galatia chapter 3 verse 27, gibuniyagan kamo aron mahiusa kang Kristo ug busa makaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Okay, no? Whether tinuod ba nga ang garbo mao'y usa ka sala nga nahilakip sa sala nga bugat, no? Kaya nang gitawag bitaw nato og mortal sin. Ang tubag niya na, yes. Ayan, no? Because sometimes, nagtuo naman lang gud kita nga wala na labot ang Diyos atong kinabuhi. Sample, may mga tao nga nagtuo nga wala gikatampo ang Diyos sa ilahang kalampusan. So, wala na simba-simba. Muna nga maora ang importante na lang yun alang kanato bawang atong kaugalingon. Manglupig na lang, mamintaha na lang. No? Sa ito pasayop gina siya, no? Kana so naman na gitawag nato og garbo nga makapalayo kanato sa Ginoo, no? Ato pa do na may garbo nga kabahin das kagwapuhon ingon nga moingon nga siya mo'y kinagwapuhan sa ilahang klase no. Garbo man gyapon na pero dili grabe kana yung moingon nga walay labot ang Ginoo sa iyahang kalampusan. Nadato ra kog ako walay gulo Ginoo nagtabang nako kana dako kaya nang sala siya muna yung ginatawag na to arrogance na siya in the face of God. Okay, dala no laing pangutana lain nga mga pangutana. Whether tinuod ba nga ang tao nga makasala og abortion automatic excommunication? But ipasabot dili ra makadawat og sakramento sa Katolikong simbahan. Tinuod ka na, no? Sa CCC number 2273, ang tao nga makahimo og out ka nang gitawag na tong abortion. Baka na ba ipakuha ba ng bata sulod sa tiyan, automatic na siya excommunication. Buti pasabot nga gikuan na ka, gisalikway na ka sa simbahan na, gisalikway na ka. According to CCC number 2273. Nanya unsa may makatangtang ni anang maong sala. Of course, mangumpisal ka. Na unya adto gyud ka mangumpisal sa obispo o sa pari nga gi-designate sa obispo. Kami hinoon na ami gitagaan may karong mga panahon na doon nami katungod sa pakumpisal o kining gitawag na tog sala sa abortion. No?
Kaya kung dili designated sa obispo, igo orang napasaylo, pero wala matangtang ang excommunication. Kay obispo raman ang makatangtang sa excommunication. Na sana, no, automatic sa ito pa, kung ang pare nga nagpakumpisa nimo wala tagaig pagtugot, no, walay pagtugot gikan sa obispo, no, pwede ra kag magumpisal, pero igo orang napasaylo mong sala, pero ang excommunication wala. Muna nga kinahanglan gyud nga obispo ug katong mga pari nga na-designate sa obispo nga makapakumpisal ug kining sala nga abortion. Ako ana gitagaan kong obispo. Kami tanan sa Diocese of Dumaguete. Hala, no? Padayon ta sa ato ang mga paghisgot-hisgot ginagmay. Pader, pila man gyud kabuok ang kinahanglan aron ang mga akulitos, pila man gyud aron mahimong pila man edad sa bata, no, nga mahimong kolitos. Yan, no, kana mga acolytes ba. Anyway, pwede ra man na bisag dili kayo gulang, basta kinaa lang sa age of reason. Kana bang at least doon na panabot gamay, no, doon na panabot ba, dili na gyud katupod yung wala pagibuot, no, nanay naagi gamay, no, naagi gamay, dili kay gamay, no, nay gamay dili kana bang doon na po masugo na nimo papalit og posporo ba. Kana bang imo na bang mataga masangunan ba og responsibilidad? Amo na sa age of reason. Kana bang imo nang masangunan og responsibilidad? Pwede na siya. Okay, klaro? Bueno, padayon ta sa ato ang mga buhatonon ni ining kamudton. Father, asa paingon ang tao nga walay bunyag? Of course, sa Marcos Kapitulo 16, versikulo 16, ang mutuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. No? Sa Galacia, chapter 3, verse 27, gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo, ug busa makaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Sa Colossus, chapter 2, verse 12, kaysa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo uban ni Kristo, ug sa pagbunyag usab kaninyo gibanhaw kamo uban ni Kristo, pinaagi sa iyang pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaninyo. Abi, no, kanang mga bata mapasakwan na siya kanang makasabot na niya na kana bang mga bata bang nangamatay nga walay bunyag. Pero kanang dagko na nga may kanang may buot na niya, di gyud siya magpabunyag kay dili gyud siya kumbinsido sa bunyag o kana muna na giingon diri sa Marcos 16 kapitulo 16 ang mutuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Pero katong gamay bata, okay ra na, ito mo na may mga bagag may bata nga kanang namatay nga walay bunyag kay saon man ana nga gahi mag-ulo ni ginikanan. Pero kining dagko na unya nakabalog jud kang wala kay bunyag, unya di ra gyud gyapon ka magpabunyag bisag nakabalo pa ka nga wala kay bunyag. Kana sigurado jud kang masilutan ni ana, no? Kay matud pa sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 27, gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo, ug busa makaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Okay. Abay, no, dinhin na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadon nato. Tapos na ang atong katikisem, dadon nato ang karinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.